and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Kung tinuod ko niyang kikugma, tabangi siya pagpanalipod sa iyang kaugalingon. Tabangi si Jay, Diyos ko, aron magmalinaw ng among relasyon. Kalagot ko ba yung Carol? Ay, kalagot ko ba yung... Nahilad yun ko? Ikaw na ilad? Agay! Katawanan ba yan ni mo ate? Mabit ang reglagot kay ko. House and lot ko rin yung paliton alang siyang mga apuhan. Kasi pagkakaroon apartment mo ipo yan ini. Nitso di ay buti ipasabot sa apartment. Uni ang house and lot kanang lubong wa na ibot-ibot. Ay, kanahan. Ikaw nalay pagkarol. Parehas bitaw mong duha, di ba? Sa makauna malan ninyong pangilan. Naunahan ko da. Kalagot! Ginoo ko, ate! Isa pa itong singgit! Si Anastasia! Oh! Unsa? Uy! Oh! Ginoo ko! Unsa ang mga kon? Uy! Anak! Kano? Sana itong mo! Bitaw! Bitaw! Uy! Unsa man ka? Ngano man ka? Ngano na nampog man ka sa ibong doha kadunggan? Oo, sa ba? May nadungog ka ba? Pagsulti anak ko! Gusto ka? Ikuha ko yung tubig kahit? Ayoko ninyong biyahe. Nagkanam-nagit ka gusto nga dinahulog ilaw sa yuta. Kinuo ko! Uy! Wa man lagi ni nadungog dayan! Bitaw, Anastasia, wa man mi nadungog nga dinahunog. Ate, tingali payag nakatuog ka lang o gagdamgo ka nga may nagdahunog. Bitaw! Nagampo ko, ma. Ugwa ko matug. O kinahanglang punan pa nato ang atong pagpangandam. Kaya nagasiguro ko, dili na madugay ang ikahadlukan kong katalakman. Ay! Kakuyaw may ano dayan! Kakuyaw! Happy to get mo abot! Kung ako lay pagputkon, ante, mayo pagdili na lang mo abot. Uy! Grabe anang ligtas ng mga patay. Grabe ang kadaot nga mahimo sa makusog na linog. Anak, ano naman sa ka? Ngano na igking man ka? Ay! May nadungog kong buto. Buto? O naman buto ha? Uy! Buto sa ribintador? Buto sa dinamita, ante. Anastasia! Kikasakit pag-ayo sila bang magkakakaho. Ang gipuhat sa mga hakog. Aron makakuhang daghang isda. Migamit sa dinamita. Nga hangtod ang gagmayng isda. Mapagan. O mga matay. Pero makabawas man sa mga gagmay isda day. Kay isay kayon nga mabuto ang dinamita sa kamot sa mga mananagat nga malabay ini. Mga hulpot man sa mga ilang mga bukton. Mga lungang ilang mga mata. Kay malapot mga ilang kalimutaw. Hangtod na ang ilang mga ngipon. Dili na mo'y pangandoy sa labang makakakaho, Matifani. Sa diyang iyang gibuhat ang kaliputan. Hosto lagi ka anak, pero ang tao dili man perpekto. Doon na may pagidahanglan, doon ay ambisyon o huyag. Ang nakasamot pagkupa sa kalibutan. Mao ka ng mga kwartahan. Ug nagpatuyang lang pagpabuto ilawom sa yuta aron makakuha silang pulawan. Baya, ano? Kung makadaot ang pagpabuto ilawom sa yuta, wa na'y minahan. O niya, nanado na may kurso ng mining engineering, geology. Ang ipasabot, auntie, kanang kwartahan. Pero gusto kwarta sa daling pamaagi. Kanang minahan, auntie. Matukod lang na kung halayo sa kadaot ang dapit nga buhatan nilag minahan. May sakto sila sa kaalam. Na, di na tabagyes ko ni Ana, oy Anastasia. Kay maglibog ko. Oo, saman, okay ka na anak. Ambot lang, ma. Gibatik ikong kahadlok sa dinahunog ako nabatik ka kanina. Nag-anam ka kusog. Nag-anam ka dool. Kinahanglang mangandam na ang tanan, ma. Carol! Hoy! Hoy, Carol! Naka sa inyo!
Ay, di lang ko manuyo. Kundi, imo ko nga nagbayot. Kay... Ni Anay yun! Ano ka, oy? Ano ka, oy? Ipalingot ka ba ko ng murag ikutasan? Dili kay mo ragi kutasan yun ko! Gano lagi? Naya pag kakusog-sukubat ang undugan, Rol. Oy! Saban. Gusto ka mo inom og bug ng tubig? Duna? Nahala! Lingkod na diha kay magkuha ko bug ng tubig. Ay, salamat. Salamat, taon. Sa na ito po? Si Dayan lagi, Rol. Oy. Amo na lang nadunggang misinggit. Ano man? Pagsulod ginawa sa iyong kwarto, iyang kikuptan sa dungan niyo ka mga kamot ang iyong duha ka mga donggan. Unsa? Wa sila kita. Pero doon na lang lang sila dunggan. Oh. Ay, nagkaduwa lang yung kuno. Oy. Tinuod ka man! Lagi, oy! Maturi na yun. Kinahanglang hugutan nga atong pagpangandam sa mga katalagman. Dili ka maayo nga. Ipaybaw ni Dayan sa media kining iyang madungog. Aron ba masabuag kining umaabot nga katalagman? Media? Dili ba? Maayo nga daghan ang matabangan? Daghan siyang matabangan, ana, di ba? Daghan ang makapangandam! Ayaw. Pero, Day, nga naman, ha? Dili ka masugot kimahibaw ang media sa imong madungog? Daghan na ang parehas na ako nga nasayod ni maong katalagman, Day. Ug ang mga tao nga masayod ini, mudayog ingon nga, Diyos rin na hibawon sa'y may tabo sa kalibutan. Husto si Anastasia, Carol. Oh, kon, ingon niya nang doon na sa mga tao nga parehas yung mga nakita na mga talan-aon. Mas masamot nga malutaw ka sa media, Day. Aron ka ng mga tao nga, may tamay ni mo. Mausap ang ilang pagtuo. Uy, makapausab sa ilang hunahuna. Gawas rasab nila, auntie. Matod pabitaw sa Diyos. Nga bulahan ang bituo nga wa makakita niya. Kay iya ang gingharian sa langit. Ay, salamat. Mura kong naibtan og tunok nga. Mauli ka na din sa bahay, Jay. Ayaw na pa-eskwelahan ako mga manghod ba? Nahibaw ka na? Dito si Wina sa opisina. Nagdagpagkaon. Iimong gidawat ang iyang gidang pagkaon? Wa. Imo na lang untang gidawat, Jay. Ron nga makuha-kuhaan ang iyang kasuko. Ug kung sa'y gusto ni mo mahitabo ba? Nga makaon ko ang lumay nga iyang ibutang sa pagkaon? Basta tumana lagi ang akong gisulti. Ayaw una pa eskwelahan ako mga manghod. Labi na gid si Butsoy nga mo iyang gibaharan. Hangtod kanus amang kakining kahadlok nga akong gibati. Ayaw ko pangutan ani ana ma. Kunwa ka palang unta magpada sa mga hulhog niya tubabayhana. Kunwa ka pa untay gipasalig niya. Dili maingon ining atong kahimtang. Naamong ko ma. Nakadungog ka? Naamong ko. Ako na Rol. Ayaw ko sa kayo mong tingog. Yawan ako ni mo, G. Uy! Nangalit ka makugulit sa kong kamot. Abi ba na kong dagkito na ni akong beauty? May mo magsulti una tagadyot. Dili di ka mato sa kapilya. Samtang dili pa may magkasulti si Ann. Huwag ko inaw nga moadto sa kapilya. Ay, unsaon man ninyo pagkasulti ni Dayan. Ibisa dito sa dapit nga, naghuwat siya ni mo. Wa makamuad to. Mauwaw lagi ko. Pero karon kinahanglang isugon ko ng akong hunahuna nga magigsulti niya. Kinasa ka may makisulti niya? Ini ko man sa inyong rosaryo. Uy, kagabi inagod anak. Wa na ko ilaing higayon, Rol. Gabi ibaya, nangita ni mo si Dayan. Katug ano na gani ko sa dinangutana siya na kung doon na bakoy na sayran nga nung kamutambong sa rosaryo. Taon sab sa kumahal. Sige, ako hangyo na kapitan nga hawiran si Dayan. Salamat, Errol.
unsaon ka na ako sa pag-atubang ang ako mahal. Kaniha paya, bisinggit si Dayan. Nagkaduol lagi kuno kaayo ang dahonog sa ilam sa yuta, Jay. Ha? Nanapungkot si Dayan sa duha niya kadunggan. Timaan, nga makapungol ang dahonog, nga nagkaduol na yun ang katalagman. Pita, karon pa hinuon mahasol ang akong kinabuhi. Unsa man, doon na kuno ang katalagman, Rol? Mo'y pangagpas ni Dayan. Unya, sa may mong plano. Dili ko matuon si Wina. Dili siya madawat sa akong kasing-kasing. Busa nagplano ko magpalayo na lang din eh. Nagtuukan dili ka gihapon masakpan ni Wena? Bahala na. Bahala na. Ang importante nga, magkasulti mi si Ann. Tabangi ko, Rol. Si Kap lagi may akong buhatong kasangkapan. Aron mo biya sila si Nang Milay o si Fanny. Salamat kay Rol. Unya, asa man sa pa magsulti? Sa likod lang sa kapilya. Ay, arang-arang. May balik na yun si Jay. Naiking ka magon? Magugo, magdaw nga, muanhi ka. Dewi na. May anhin ako din aron lang sa pagpahinomdom nimo. Nga usara kasi mana ang gitagal ko kang Jay. O kung pakyaso ng gihapon ko niya, dili na ninyo makita si Butsoy. Ay, iha, ayaw lang intaw ni Labti si Butchoy. Kundili, si Jay, ako nalay dagita. Mas bugat ni Jay ang yang manghod, di ba? Ang kamanghuran nga si Butsoy. Unsa man, di lang ko nung padayonon. Kuan, miabot na ba si Jay? Nahibaw ko. Og nakita ko siyang milakaw, paingon sa ilang karol. Tingali bag unsa unyay mahitabo kon maabtan ka din sa akong anak Wina. Pasag di nga, ako na siyang pakisultihan. Wa na ko'y salig nimo! Iha. Ayaw ka, Hadlo. Mobiya na ko din Pero kanunay ko ikaw ang pahinumduman sa usa ka simana nga tagal. Asa man di ay taday, Carol? Oh. Jay, sige day ha. Pagsulti una mong maayos si Jay. Salamat. Salamat nga gihatagan mo katumanan ang ako pangandoy kung magkasulti ta. Wa ko masayod nga ikaw di ay may nagpaabot na ako din Pasilo ako, Ann. Nga, dili ako mo inangunay sa pagbalipad ni mo kaganina. Katong nagpaabot ko nimo aron manimbat ang duha. Oo, Nalimot ka? kung nalimot na ko, dili mahitabong muhangyo ko ni ante. Naibaw ko, nagpaabot ka na ako. Gamay raman tingay ng hinungdan, Jay. Nga makigsulti ka na ako ning orasas kagabi, Uwin. Dili gamay ang hinungdan, Ann. Dili gamay ang hinungdan, dako. Ug nakahimo kog dakong sa di mo sa atong kugma. Nga no. Hibaw ilang yun. Nga kung unsa may resulta nining atong panagsulti, ikaw rin gipitik sa kong kasing-kasing. Ikaw ra ang bugtong binuhat nga akong higugmaon o higugmaon hangtod sa kong kapatayon. Jay, Mahimong makaingon kang huyang ra kay ko. Kaya nagpadaog ko sa kahadlok. Pero sumpay sab sa akong tinai ang mga tao nga akong gipanalipdan. Ang gihulka. mahimo pang diretsohon ko nimo sa pagpasabot. Unsay imong gikahadlokan ug kinsang imong gipanalipdan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!